Morales. Asap kita always say a prayer mga kaigsunan mo na importante. Unahon tayo na papanalangin sa itong lawang magagahom. Thank you Lord. Si mong gihata ka na mong grasya. Matag adlaw. Thank you kay Lord. Thank you. Bueno, nanda maglangan. Ang atong suot tampo karon atong hatagan pagtagano. Pinadakin sa kalalaki nga nagpatago lang sa nga primo. Kini gibuhatan og duha sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan nga atong sender si Primo. Kini ako problema, bayan ni sa kong usawa. Bayan ni sa kong usawa nga laagan kayo ba? Kunya, dili ra bagyo pananghid. Ana nam sulti ni Kulina. Pero aron inyo jud masabtan nga akong sugilanon. Inon ko ani sa pagsugod ang tanan. Ang bituon sa langit nga misidla karon dili sa makahayag sa kanato midan ag salawom kagabhion gibanwagan kita sa Misiya sa Misiya. Ay, Mari. Nag-practice ka panaygon, Mari? Ay, dili. Uy, wa ko'y lingaw, Mari. Nagkatakantara ko, Mari. Ay, naunsa ba ka? Suroy, uy! Matiguan kag dali anak, Mari. Ha? Matiguan kag dali anak. Unyag matiguan na ka, awa na. Siya ko'y naka-anak. Sa'yo na ka ay kay lisan, anak. Yeah, words na good, anak, Mari. Sige. Mga nga ayaw pagmukmukan ni sa inyong bahay. Oy, suroy pod. Maayo ka, ha, Mari? E nga no, gundili. At bitaw, sige man misuroy sa kumbana. Bisag kwarta, suroy lang yun. Bisag may kwarta, suroy lang yun sa mall. Pabugnaw dito. Mao ba, Mari? Uy, mao nga kun ako pa ikaw Mari suroy. Iladlad ang imong beauty aron dili na mapanos. Day! Day, Kulina, Day! Asan mo ni mo bihana, oy? Day! Day, asan mo ni mo bihana, oy? Day, Kulina! Day! Pre, lakaw to, Mari Corena, pre. Ha? Nakita to na ako nga. Nang lakaw, las bibang. Asan mo kuno to sila, pre? No, gibaw ka sa sulat ingon, pre. Mao ba? Ay, ako ni mo bihana, oy. Nakalungag baka ning kanahan. Awal gini mo bihana na eh. O, pagod din yung agpizza. Hasta pa yung mga plato. Pag ipagkapugasi mo nung saan naman to eh. Sobran mo niya. Di na pwede na. Naugtas na ko yun akong asawa. Kapila ginahin ako siya sultihi nga. Dili, biya sa bay. Kung may lang mabilit. Milakaw yun. Ibiya lang bay. Mao nga sa pag-uli na ko. Last Christmas, I gave you my heart. From the very next day, you gave it away. Ay, oy, dong, may kinaulit na sa di ay ka, dong. Inihara. Diinday ka. Diinday ka. Ay, kanang nalang ko gitanaw dito, dong. Dito ko sa mall, kay na ako nung nag-sale dito. Bagsak presyo mo, to akong giadto ka diyot. Bagsak, no? Bagsak presyo. Lagay. Nakapalit ka. Wa. Abi ko, wag na to kay ngumbra ka na malit ka. Unsa man ako pagpamalit, wa man ko'y kwarta. Wa man ka kwarta. Karon unsa neto pa man ka. Ay, nitanaw ako dito, kung unsay ilang gipang sale. Unya lagi, ha? Unsa may dadani mo nga wa man kay kwarta, di. Unsao man ako pagkahibaw kung unsay ilang gibaligya, kung dili ko mo ato aber. Usban niya ni ha. Usban niya ning lakaw ka nga di ka magpaybaw ha. Tanaw niya. Karun ra gani. Sige lang. Tagal ka chance. Usbon magini ni mo Corina bida. Ambot. Hug makasuod pa ba kay ni uli nimo. Dong. Usban niya ni Corina. Napasaran yun miskaon doon kay dugay mo kay nakaluto og nakalungag kay saan giuna man ang kanang laag sa akong usawa. Mga ako gisang giwarningan. Unya to. Ano, kasi ka man makadisiplina ng imong asawa, ha? Tay mo hing bida. Kana akong kasaba niya tay ba. Og kulata pa na tay. Wa na. Perti na ng bunuga tay. Ay, lalo niya. Mupatuo na ka na rin mo sukan nga mo na siyang iwarningan, ha? Oh, kinahanglan gyud sa mutuman tay. Kay kun dili bida. Mapugos ko sa bida ay. Ay, kana na araman. Iko gina sa tanawa niya. Araman din, ha? Muhimo ka ni kagbalaon kinahanglan nga doon naghingipon.
Kanang mudot yun ba? Di kay postiso mong ibutang o na nagpangit. Mabuak. Oo, tay, ote. Nakasabot ako, tay. Day, luto ari para sundan dayo. Day, Corina, day. Ay, dong. Ay, karon pa ka? Di naman si day ka. Ay, diharag ko sa tong silingan, dong. Saan mo sama ka dito, day? Ano sa'yo? Nagmaritis na pud ka. Nawa, dong, uy, maritis good. May maghimantayon ta, libakira Ay, ta. unya lagi, nag-unsa man ka dito. Kuan. Nag-unsa ka dito. Ay, nagkuan rami, dong. Kuan, dong ba? Kanang, ay, dong, abi ni mo, dong. Si Taldo nga bayot ba, pastilal, gidakop sa mga pulis kaganina. Ganuan. Kay nahibawaan nga na maligya, dig bato. Bato illegal drugs? Ay, dili, ay, bato bang graba? Wa mo kiklaro ko rin na, oy. na maligya siya bato nga graba nga way permit gikan sa mayor ug sa barangay. Nya mo rin na imong gidalikyat dito. Ha? Ha? Wa ka magmarites. Igag nimo. Wa, oy. Piyan nimo eh. Ay, paglugang na dito. Sige lang ka pasas. Gutom ng kaya lagan ka. Paglugang dito. VXDC RMN Davao. Perti, gina ko pailom sa kong asawa. Kaya kini lagi pagkalagan nga. Di, ibang langhid. Unya to. Pre, seryo, kinang ikaw ba sa Prikaloy? Kumpare ni kita, no? Ninyo, no? Kanto, no? Ako, hibogin mo nga doon ako yung trabaho, ha? Nya, kamo, naramang mo din sa inyo, o kasi lingan naman ta, makakita gid mo nga mula ka akong asawa. No? Pre. Ako nasultir yung kanimo tinungod, pre, ha? Naamang ko'y mag-anahaan si mga asawa, pre. Ya. Good, tino ka, seryo? Oh, pre. Di ko nagtakong sultian niya mo, pre. Pero, mas kita may suod kayo sa mga asawa, pre. Pre. Sulti ko sa mga kita, pre. Sulti ko, pre, seryo. Mao lagi ito, pre. Human mo, mamo ka na kung sakto na kung gisulti ni mo. O, tinuunang na yung maghanaan si mo, ha? Ang mga asawa na yung maghanaan. Sige, pre. Sulti ko, pero sa ikaw, pre, seryo. Ikaw, pre, kali, sa ingon na, sa maghana. Maghanaan. Pag-anhaan. Mao lagi na, Di pre. mo taklitok ng laguta. Na, tinuunang. Kaysa man, pre, ha? Pre, Nakaila ba mo anong tawa na, pre? ang maghanaan si mga asawa, pre, si Delia. Kaya dahil suroy-suroy ni mga asawa mo nga, perming wa diha sa inyo, anik abot ni mo. O, abi ni mo, pre, kaya ko insulti sa nimo, gawas nga ang bawihan nga magsiking anahan si mga asawa, naapay lair sa maghanaan. Kinsa, pre? Si Boy Turco ang manimula. Kira na, pre. Ay, nusa. Basta ako lang tanaw ni mga asawa, pre, no? Murag na adik na siya muling-muling, pre. Nang mag-mall ba? No, mo na. Tabagadal ka, pre, no? Ay ang nara ni mga asawa, pre. Ay paggausas ng bay. Kasi pa, unsa kaya akong baton, pre, no? Pisuhan na, pre. Unsa? Ayaw na lang, pinahinay de ko rin na. Sood na rin. Sood na. Dong. Agay. Sood na rin. Kadiyot sa way kinapit tos pultahan. Hindi ka mapit, ha? Nga dili na putahan ni magigan. Unsa din ni dong? Putahan na sa atong iro. Unsa gud di ay. Sorry. Dong primo, nikaon na ka dong? Gusto ka sukaran na ka dong? Ikaw, gusto ka. Busog pa man ko dong. Dili taman ta ka sukaran. Unsa di ay dong? Dili ta ka sukaran eh. Kung dili, sikaran di ka. Gabi ayaw na dong. Sakit mo ng sukaran dong. Ikaw ba, sa saon, ako rin na, ha? Kahi, saon naman lang ka, eh. Bisag iparo ko pa na yung pita. Sige na mahumok, gahi lagi hapon ka na. Dong. Pusta akong pailob, ha? Kuri na, ha? Dong ka nang... Sa busa po, ano ko na mo? Ha? Kung dili, ha? Ano pag bilanggo ni mo dinis, atong bay? Bilanggoon ko ni mo? Oo. Tungkol sa imo pagsupak sa kung gustong. Ida, ako ang hidden is pamilya. Busa ang akong tingog mo yung masunod. Dong, may tingog man sa ko, dong. Mas taas mo gani kong tingog di mo, dong. Ilog na! Dili ni si Kuntis, ha? Nga, patasay tingog. Unsa man di ay? Ang akong tingog din sa tong panimaya ang masunod. Masunod mo yung masunod. Tungod kay ako ang padli di pamilya. Dong, pray mo. Agay, uy! Dong, primo! Naunsa man ni Dong, Di uy! ba ka maminaw na ko, ha? Ako rin, ha? Hello?
Ha? Ug magtuman kami gito imong gusto. Sige. Ha? Dinay ka ni kwarto ha. Paminaw ha. Makagawas ka lang. Kuni ako dinis bay. Ug wa ko dinis bay. Ha? Dinila ka sa sud. Kasabot. Unsa ra gud ni uy. Tanaw na tong asa kutob kahit sa mong okay na. Tanaw ta mahimo ba ka? Ginoo ko. Kini ang akong suliran. Ay, nga! Suliran. Didi ay. Pasultihon ni, oy, pasultihon. Pasultihon dadi. Kasabot ka? Pasultihon ni. Sa'yo, Sarah, mo. Usap ko na kibuhan sa mga asawa. Madaot ka ba yan? Di ni kadaot tayo, di ko daot. Mas ako pa madaot tungod aning lagan. Dili lagi. Sayop ka na mo. Ayaw may lagu ang usa ka babae. Kay makiha ka ng illegal detention. Gali mo na hinulog ikaw na hinulog magtingkagol sa presuhan. Ay ayo lang balakat eh. Usa lang ni sa mga paagi nako tay nga madisiplina ko ni akong asawa tay. Kana lagi og dili mo reklamo. Dili siya, hindi ka reklamo tay. Kay kung reklamo ni siya, ako ni siya palayason. Usayan. Pasiluan lang taon ko rin na. Ikaw rin yung nagtundo na ko nga inom ta kay ini. Ikaw rin. Bisan sakit sa kulugan. Pero okay pahit mo. Ang importante nga, matarong na ka. Mausap na ka. Pahitaw sa bahay. Nanak ko sa bahay. Kurina, day! Kurina! Day! Ay, di ako'y gidang... Kurina? Inak. Abli na kinagpunta sa kwarto. Nakaikyan si Corina. Inak mo yung nababihana eh. Mal! Pag abot ako sa bahay, wala na si Corina. Naabli niya ang pultahan. Huwag tuwa nila agdasan. Pagkagandahan yung nababihana. Kunya, pagkabiyan na. Dong. Oh, nga nung ibalik pa man ka. Ang naman din niya akong bana. Bana? Huh. Giisip pa ka ako ni mong bana? Nga mo ikyas man ka? Ha? Asa mi yun ka? Ha? Nga nung mulakaw ka mang yun, nga di malangid? Ha? Di mo ka malangid ako? May lain kang laki nga gikatago? Wa, dong uy. Pis ka nung, mawagtang man ka. Kuan, kanang, doon na lang ko'y giadto. Kinsa may mong yan to? Ang tindahan nga sale. Uko ko rin na. Adik ka ng mga mall? Ang sale, lalagi akong ganahan dong. Ganahan man ko magtanaw sa baligya nga gisale, labi nagbarato na lang kaayo. Kanang sale nila, mahal pa na, oy. Ha, hindi yun na kaingon na ng barato na, oy. Unso? May, kung na, yun padaan na, oy. Gahal-hal ka lang. Dong, pasayloan na lang ko, dong. Di talagi ko mulaag, dong. Di nagyo, dong. Saan ka, sigurado doon nga di na mula? Di na lagi. Ha, sige, sud. Sud sa kwarto. Oo, dong. Musud ako, dong. Di na ko magawas, dong. Oh, kaya di naman yung kagawas pa. Sukad ka ron, ha? Sukad ka ron. Kaya dinahan ko ng usan mo katiil. Ha? Ako yung paniguro, nga di nagyod siya makabiya sa bahay. O para di nagyod siya makaikas, ako yung gikadinahan ng iyang tiil. Unya ang kadina, gihigot ako sa tiilan sa katre. Unya to. Kurina? Oh, hinampak sa itom. Nakaikas na ba sa Kurina? Wala siya din sa kwarto. Dong. Dong, sorry, dong. Rose, bikyas ka nga may tsaka kadina. Ikadinahan na mo tiil. Pagkata ang kadina na unsan. Napagkina sa mong tiil. Ginoo ko, kasakit di ay kakapoy. Sorry kaayo, dong. Nag-sale manggod ang mall ron. Nidalikyat yung ko dito. Kay, nindot man kay mga palitono dito. Mga barato kaayo. Kay... Hilang na! Ah, Hinampak kang dako. Nabuang ka na gina ng sil-sil. Nayabang din ng utok mo, Kurina. Mauni akong problema sa akong asawa.
Kaya murag nabuang yun siya aning sale. Naunsa man bayan ay. Bisa ko'y kwarta mo ato yun siya. Kaya may tanaw sa gipang sale. Usa ako siyang iprisos kwarto. Uy, ipsot yun. Bisa gikadinahan pala ko ang tiil. Ikyas yun. Sa ako man taon ng asawa na ko eh. Palihog taon na itambagi ko ninyo. Unsa man kung kamo ang pusutihon. Primo. Good morning. Sa tanan na itong kaigsunan, Ate Pres, salamat kayo. Lord, thank you kay Lord. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampok. Okay, Ate Pres! Okay, pasalamatan sa ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon nag-set panyawan herbal capsule, set panyawan herbal capsule with garlic, set panyawan herbal capsule with mangosteen para sa mga high blood, kolesterol, katutaas sugar. Ayong sipyata pag inom kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa said panyawan herbal capsule. Mao gyapon ni paniudto nimo sa di pa ka magkaon sa imong paniudto, inom na sa kadaan ug usa ka kapsula sa said panyawan herbal capsule. Mao gyapon sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan ug usa ka kapsula sa said panyawan herbal capsule. Ug alang na itong na problema, nag-uol kayo bahin sa kidney o UTI, ayaw na mo kaguol ug problemahan ang inyong gibati nga sakit bahin sa kidney, tungod kay duda na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang itong gibati bahin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe na gani ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule mong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot aling sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O ang tanang mga tao po ni Cap Dino Failnar, anak ni former Kapitan Chinching Failnar diha sa Guadalupe. Good morning nimo diha, Cap Dino. Tawag lang ako Cap Dino kay midagan may pagkapitan sa una. Nya salamat kayo Cap Dino sa imong mga tao nga gipagamit nimo sa Sedlenment Oil nga the best gyud kay na Cap Dino sa imong mga tao diha nga nagbuhi sa imong mga manukan diha. Thank you kayo, salamat kay ninyong tanan diha. Ang tinuod Cap Dino mao ni the best gyud kay nga ihaplas na to kay Kapoy biya na din ang mga tao nimo. Ang kanang mga panuhot, pamaol, panikit sa kalawasan nila kini mga sa mga babae, varicose veins, dysmenorrhea, kuto sa kabataan, atong haplasa, atong hisuan niya, haplasan pud nato atong mga anak para malikay sa dinggi kay dako kay gasto ang dingdi karon mga kaigsunan mao na nga mugamit gyud ta sa Sedlenment Oil nga andara mapilit sa butika, di ba kuya Gili? Diha, mga igala, diha kita sa butika mo palit. Ato ginabalik-balikon ang tinuod yun gams nga haplas gam nga Sedlenment Oil gam sa butika na gyud. Busa mga higala sa butika na gyud ta mo palit. Basta sigurado gyud, basta sure gyud ka sa butika, sure sa imong kaluwasan sa imong sakit sa lawas mga palit sa kung sa gams. Unya labi na gyud layo ta gams sa Facebook na gams. Bisrahan na to ang page sa Seed Marketing nya, type ninyo ang mga panyawan herbals. O kayo kalimot nga i-like na to ang page mga igsoon. Pagkita dito na ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po dato sa Shopee. Shopee. So may kala Shopee butika. Ora gyud na ang original nga Sedlenment Oil. Muna gibuhat diri ni Kwan atong mga igsoon tigamitan kan ay ngigam nga Sedlenment Oil member man mi, user si Marlon Pudunas, Joy Pudunas, Maduna Gis, Litoy Abit, mga Sedlenment Oil, may Gilidmar. Ako yawa. Labi na gano'n ni Lucille Labang sa Medicine Plus, sa nas butika ni Gas, sa pharmacy sa Kulunit, pero magamit silang Sedlenment Oil. Si Lucille Labang sa Medicine Plus, sa Kulunit, o pharmacy, Kulunit, o si Elvira Palma. O nagkakasalamat mga inday sa pagsalig niyo sa atong Sedlenment Oil. Thank you. Okay, Bam! Good morning sa mga staff. Libin na rin ni Ma'am Rico. Ako sing punta na nga nung Rico niya nga babae man siya. Mao ko na iyang kuan murag screen name, no? Ma'am Rico sa nga staff diya sa clinic ni Dr. Lorna Sabandal diya dapit sa may downtown area. Good morning Dr. Lorna Sabandal sa imong mga staff. Ingon man ni Reverend Father Alvin Villaflores sa Dumaguete Metropolitan Cathedral. Sila mga kaubat sila mga altar server, mga lictors, mga collectors, choir, uban pa.
O kung manusab ni Sir Leo Calumba sa Cebu Car and Van Rental. Ang imong asawa sa Mrs. Calumba ang mga bata, igamit lamang na to ha sa Celebrity Kotik Beauty so, sa atong pagpangaligo para ma-maintain ang atong beauty, ang atong mga panit ka magpabiling younger looking o kutis artista. Ingon man, kung doon ka may mga blackheads or whiteheads, inig pa namin ninyo, marag doon ay pugis-pugis, marag doon ay up-up, inom doon nga doon ang kini natural moisturizer, ang ato ang said Celebrity Kotik Beauty. So, i-maintain lamang ninyo ha, gikan din sa Sid Marketing. Thank you very much. Ate Pres! Okay, ang sendo dato ka adlaw. Kinsa diha, Ate Pres? Primo. Si Primo. Simple naman yung problema ang primo, Ate Pres. Ano naman? Anil yun yung asawa nga hilig kay sale-sale ba? Maor na yung problema. Ah. Oh, mag-sale dito sa Pimart. Luna ko lang tabunok kong madawi. Buad to, yun. Buad to. Bisag way ikapalit siya. Muna na, yun na mga ipang sale-sale din na. Problema. Naman gay taong ganahan anang sell. Pero ako di kong tuo anang ambot lang no, di kay kung tuo kay di ka usa ka ng mall bitaw gulyat Mall. nga ga-sell. Oh. Ang gitanaw dito manip. Ang gatong ilang gi-sell nakapalit ako wa pa ma-sell. Oh. Ang price mo na. Ana. Kita na ko sa price. Kung mangyapon. Pero ang ilang gibutang ang ilang kan nga primero mo ni ang price niya sunod kanina lang mo ang price. Pero ang ako nakita mao gyapon na price ako napalit sa wa pa mag-sell. Di ay Mao ba? na nga di ko mutuo. Inutok na gyapon nila. Uban, Pero sa Pimart, Ate Pres, yun. Uban nga, okay ra, pero doon na dyan sa ato nga. Nagyo, mga nanggaw kayo. Basta tanawan na nyo, bantayan nyo kung asa ang tinuon nga na yung nag-sell. Mao na. Amay ato-atoon. Parehag yun na niya asawa, Ate Pres, sa guway kwarta. Muadto yun, basta doon na yung sell-sell. Ari ay. Oo. Yan, Sell. mag-sell gali, adto yun na siya. Basta mag-sell. Sos, grabe kayo. Mao niya problema. Bam, asa man nato mabasa na og na-sell mo adto. Nagya po na. Asa bam? Nagya po na dagab. Bam, asa. Ang tati pangutana. Asa na to mabasa kung ang asawa doon na-sell mo adto. Kalibitaw ng iyang panguna-una, no? Kung ari ka sa panahon nila itong pag-record lang, kanya amatas gitawag lang og Advent season. Ano yung pag-record na to kay buwan sa Disyembre, pagpaabot sa pagkatao ng Ginoong Hesus. Matod pa, kini mag-hiskutan ng mga sale-sale, kini mga dagang mga sales, dagang mga pinaskuhan, dagang mga regalo. Gitawag din sa akong kumpare external, mga panggawas lamang. Mga panggawas lamang nga mga panghuna-huna. Now, kung ato ni paambitan, ari din sa Isaías 40, versikulo 3, ngadto 4, ingon dire. May usa ka singgit nga nabati, pag-andam og dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mamahimong patag. Kani mao ni. Kung mapadayon ka diri sa verse 7 and 8, diri ay malaya ang sagbot ug malarag ang bulak. Sa diyang padadaan kini sa Ginoo og hangin, wala gayoy kalainan sa sagbot ang tao. Malaya ang sagbot ug malarag usab ang bulak. Apan mulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa atong Dios. Kani, muli akong gibasa kay sako nang ingon, ang ipangunahuna siyang asawa Goliath, puro raman mga panggawas, puro raman passing, puro raman lumalabay. Siging sel-sel, siging sel. May tagi yung paglakaw no, sayo na siya katug, aron makatambong siya sa misa di Galio. Kay sa Advent season, pag-record ito, may kanang misang gabi may tawag sa una. Lipo ko. Ano tawag siya misa di Galio? Tawag siya misang gabi. Nga kadlawon naman. Gabi ay yun na yung original. Ay, sa una panahon sa bata pa ko Goliath, alas 12 gusto ng gabi na misahon. Kay ang Ginoo, natawa madug alas 12 itong gabi, di ba lang, mas kanta? Alas Pero, ma'am, 12, ang tak na anak. Magtana ko ni mo, ma'am, ha? Sakto ba sa usa ka maestra nga tudluan ng ilahang mga estudyante kana tinuon gini nga maingon sila nga ngano man ang mga Katoliko ipambaligya man nila ng Santos kinsa may nagbuot anak nila nga mag Pasko sila Disyembre 25 ang mga estudyante na gipangutana ako sa kong apo kung ano mang mga Katoliko ko nga ilang man ibaligyang mga Santos ingnan ko maayo ba ng maestra nga o balita lain mo pagtulunan Adili sa Katolik? dili sa Katolik nya isulti na nimo sa mga bata mo tanak ni mo na Ang mga bata, dili man tingali na matubag sa mga bata, pwede tingin na sa mga dagko. Usa na sila mga assignment nga gihimo. dili usa ka assignment dili nimo ijikan ang mga bata og mga pagtulunan kun asa ka kuan imuha lang na kay ang mga bata palitan Katolik sila mga kuan mapasol man ilang nganong ingon akong maestra nya bata biya na nya gasunod gyud siya sa iyang maestra unsa gali ka ayaw tudloi og di maayo nga kanang og ang mga bata Katolik ayaw lang tudloi sa imuhang
pagtulunan nga gisunod. Angay tingalin sa kung dili nan Catholic school iyang gitudluan lan. Ha? Angay tingalin ay insulti sa mga bata kung dili Catholic school iyang Oh, gitudluan. mao na. Di angay ta. Ana ginabos mga basta mga laig mga tinuan kams. No lagi. Dili na ta injikan taon ang mga bata ba kay gipangutan na ako. O ako bata sudian ako duwa di ka santos. Oy kana magpabuhat ka. Imo mo na ba? Amo itong isulya. Wa pa man na say Bendita. Ano ba? Dili man ay baligya. O pare Do. pangatag ko mana ang kagi ko gihatag ko na Santos, mga Santos pangatag ko na Leon dili ka tumang. Apil po yung ipunta na lang nga nung natawag 25 sa to. Ngayon kita may nabutan ng ang adlaw sa Ginoo 25. Oh, Itubag mong kunan ni Father Josue. Ito bang lipat na Diyos? Ako to siya tubang na na. Ah. Nya kadang murag nawa siya siyang kuan ba? Wala na ako siya. Ang insultim ko ni Father Josue, kador na nako, abot og eksakto ba? Maminaw na to permis Father Josue. Father Diyos kita na. Og sayo sakto ba niya ako na hinduman siyang giingon, apan mas mayo ipatubag ng Father Josue Goliath kay ang istorya ni Father Josue, ang gigamit man ko nilang kalendaryo ting una, kanang kalendaryo karon nga gigamit pa sa Seventh Day Adventist. Wa ko masayo pa in fairness sa mga reliyon ha, nga ang ilang oras ining alas 6 sa gabi bag-o ng pizza. No lagi. Mawitaw ng mga taga Seventh Day Adventist naka Friday at 6 dili na sila kay musabado na nila. Oh. Problema ni mo itong Unya bulat kuan man. Arit balik ta. Balik ta. Unta to yung pangutana. Mao na kanang gingon niya nga sige lamang siya og pangadto ng mga Sel-sel, kanang ang og ari bito kada bito mamili kog kay okay Goliath. Ya naapo daga mo kay okay mo ingon ba nga. Labi na kang bana nagdali. Ino niya asawa. Tanaw, dugam na ng labanan. What? Dugam na sa labanan. Maginay ka nagalo isultis bana. Tinood bitaw. Unsay Pero nabiya sa mga ukay-ukay yung manindot at tipres, no? Oo, oy. Gawas og mamalit ka ng ukay-ukay nga tag 5, mga dugay. Kanang mga foreigner land, uban mo palit ko kay. Kada tag 5 siguro at tipres, kanang tulo 100. Taguan sa kanang mag 5. Na ay tag 5 yung napapina. Lagi, pero tag Iba na seven, ukay-ukay tag tag 5, no? naray. Usbon man na niya. ka na mangita. Naray tag 5 akong gipalit ka. Pero magkakita ka kanang Naray tanawa minute pa ba, pod. kanang style pa ba? Pero iniglaba at tipres ka usara. Mahimo na lang itrapo. Dili tag 5. Tago naman. Ma-expire na ba niyang clothes ba? Ang uban na nagulat no palit kayo kay 5 tag 10. Hindi kabulingo na ilabay. Labay ko nga ano siya. Palit ako ng 5 naman. Palit ko sabon, jeans pag sabon. Kanggaw. Palit ako kay 5. Tinood. Palit ko sabon, nag jeans man ana. Nala. Balik ta. Dami. Sulti siya nga imiter-miter laman na sige. Ay, dobi nila si Kwan. Primo. Primo. Imiter-miter lang ng mga asawa. Kay, di ba mao na istorya gulat katong gibutang nga kadina yang til kidagyo til kitanaw siyang nag-sale? Imiter-miter laman yan. Yung pagsigig lakaw, pananglitan, pwede magsigig siya lakaw. Mumata siya sa'yo, ilabi ng Domingo, kay manimba ka mo sa first mass sa alas 5. Ay may mga siman nga magmisa alas 5, naapoy alas 5:30. Uslan man magsigig siya lakaw. Kaysa magsigig siya shopping, sige sa dito pangukay, sige sa tanong ng mga sale, o sa kong amigo pa, kadugang laglabhanan. Apan diretsong sa bulingon. Apan diretsong istorya, ang kini nga itong mga ingon ni kinaiya, ang pumos ng amigong pare, puro ba lang kini mga panggawas, dili madala. Mas mayo sa kuno to na ay pangsod nga mga espirituhanon, no? Kay panangli, ako ni gulat, pag sige man kog lakaw. Malibog ko. Tagalan naman tayo akong kinabuhi, no? Sige, kaya pukuglakaw ka, mangita ko gwapo. Ikaw kang gwapo sa ukay-ukay. Tagalan naman tayo akong cancer. Sige, mo kung kita gwapo, wala naman tayo sa akong kuan. Una-una naman lang nagdako. O kang tiban pa, ubo naman lang gahe. Salamat ang pinangat ito naman, no? Good boy! Awesome!